Karong adlaw misulod na ta sa lain na usab nga panahon sa kasaulugan sa panaw sa kinabuhi sa atong pagkasimbahan. Ug para nako mga igsoon, importante gyud kayo ning panahon na. Importante kayo ni alang natong mga Kristiyanos tungod kay karong adlaw magsugod ta sa ato ang kapatan kaadlaw 40 days nga maghimo ta sa gitawag natog Kristohanon nga pag-alima sa ato ang kinabuhi sa pagkabinunyagan. In English is retreat, no, retreat. Osbon treat, unsa man ang treat, T-R-E-A-T. Atong alimahon pag-usab o tambalan pag-usab o tagdo nato pag-usab. Unsa may atong alimahon pag-usab, tagdo nato pag-usab ang atong kinabuhi sa pagkabinon yagan. Nga diin karong panahon na mga igsoon, sama sa mga sakramento sa atong simbahan, kinabag-an nato kuan lang gyud ang atong pananaw ni ini murag ordinaryo nga tulumanon sa ato ang relihiyon. Muna nga kay tulumanon man lang, sama nga mo yung tulumanon ang pagsimba madomingo, munang kapoy kaayo sa nga tanan. Walay enthusiasm na pipila ra tawo ning magsigig simba matag Domingo. Pero magpamisas ilang patay. Kung mamatay pamisahan, unsa may hinungdan? Magpamisa nga wa man po'y simba-simba. Nya ug nay anak magpabunyag. Nya i-social media ang pare kung dili bunyagan, wa po'y simba-simba. Unsay tumong? Muna giingon sa atong Ebanghelyo Romaison nga ayaw gadi nyo buhata ang inyong mga tulumanon sa reliyon aron lamang makita sa mga tao. So para asa da ining tanan. So muna mga igsoon, muna importante gyud kaayo kining maong panahon na nga gigahin pagiya sa atong simbahan, gigahinan kita kayo ini matag tuig aron nga mutan-aw balik ta sa ato ang kinabuhi. Kining atong retreat mga igsoon, naara ni sa atong inadlaw-adlaw nga mga kalandraka sa kinabuhi. Sa ato pa pag-usisa, pagtan-aw sa ato mga inadlaw-adlaw nga kalandrakas, unsa baning ato mga kalandrakas sa kinabuhi, adlaw-adlaw matag karon ug unya, nahauyon pa bani sa mithi ug diwa sa ato ang kinabuhi sa pagkabinon yagan. Mabita na mga igsoon sa ikaduhang pagbasa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Adunay gipahinumdom siya nato mga binunyagan. Unsa nga iyang gipanumdom? Ang dakong gasa nga nadawat nato sa Dios. Nya kining mao nga gasa giunsa man nato ni ato baning gialimahan o gipasagdahan na kay gasa man sa ato pa hinatag nga libre ato ba ning gitagaag bili o gibaliwala balang tungod lamang kay libre raman. Kay kung naay bayranan o ato pang hinaguan, ato mangyong kuan gyud kaning tamis mangyud kay nato na di magud kay di man nato na inuntag ibaliwala kay ato gong hinaguan nya kani kay libre man may buntag. Unsa man ning gasaha mga igsoon? Adjust. Ang gasa sa kaluwasan. Sa pagdawat nato ni Kristo sa atong kinabuhi diya sa sakramento sa bunyag. Mo bitan ang gipabunyagan ta aron maluwas. Mo na tong giingon. Munang ako inon ng mga ginikanan nga wa magpakasal,
pabunyagan inyong anak aron maluwas nya ginikanan di nato luwason pod. Anak ra di ay mo luwason. Oh, kaya wa man pod masabti mga igsoon. Munang kita ang mga Kristiyanos, nakadawat na ta sa kinabuhi sa kalowasan. Sa pagdawat nato ni Kristo sa ato ang kinabuhi, mobita ng inong himuon tang Kristiyanos aron nga magkinabuhi ta sa kalowasan sigon og sumala sa gitudlo ni Kristo. Muna nga ningon si Kristo, himua silang akong mga tinun-an. Mao po ni atong tan-awon mga Kristiyanos karon panahon na nahimo batang tinun-an ni Kristo. Nya unsa man ang tinun-an nakaagi magyutang tanan ana. Nahimo man tag estudyante kay ato tinun-an di naman kay gamito ng pulungan no. Estudyante mo nagigamit godron. Pero mo nay sinonim ana mga igsoon. Nakaagi magyuta nahimo tag estudyante sa ato ang mga magtutudlo. Sugod sa elementary unsa may atong kinaiya nagipakita isip mga tinun-an sa atong magtutudlo bisag unsa itudlo sa atong mga maestra mo tuor magyuta kay maestra magud na unya ra man ta mo supak kanang murag tuo putang maestra na punta pero sugod lang ta sa elementary kay bata pa man ta nato po ibalik unsa man hamtong na bata sa atong kinabuhi sa pagtuo basin bata pa ta. Munang atong tan-awon sa mag-estudyante. Mamati, nya bisag unsay is pasunod sa maestra, musunod ra gud ta. Bisag wa pa ta kasabot. Mao man ni gipasabot nato ani sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Ngano man aron mahulma ta. Ang purpose anis to be formed. Mabita na giyon diya sa bunyag, gipakataho ta pag usab. Ato pa maghulma ta pag-usab sa atong kinabuhi, sa atong pagkatao. This time, dili na ingog tawo kansang pahuna-huna nagkinabuhi para lamang ni ining kalibutan na. Kundili, tawo kansang una-huna nagkinabuhi sa iyang pagsunod ni Kristo. Nga nagpunting sa Pinoy-anan nga gipapunting ni Kristo kanato nga may atong paningkamutan sa atong mga kalandrakas matag karon ug unya. Unsa man ang kalibutan sa kinabuhing dayon. Mao ni nawala na to ron mga igsoon, mobita nang kumari ta sa atong mga pagbasa sugod sa unang pagbasa ganina propeta Joel sa second reading sa gospel dako kay ning hagit nato mga Kristiyanos karon. Unya balikunon kaayo ning ato ang gitawag faith culture nato karon. Faith culture. Unsa pagtuuha man nga dunay Dios ug nga ang Dios mao'y magbuluot sa tanan. Lakip na ta. Siya gyud magbuot nato. Nya unsa man ay gisgutan karong panahon na nga gi-challenge nato aron ang Dios dili makabuot nato. Sulsulan ta imong human rights. Imo ng freedom, personal freedom. Imo ng tawhanong katungod. Ikay magbuot nimo kay imuha ng kinabuhi. So asa na dahi ang Dios? Na magsigitag yun, ang Diyos naghatag sa atong kinabuhi. O kung ang Diyos may naghatag sa atong kinabuhi, dili ta magbuot-buot. Pero mo man nagisulsurong panahon na mga igsoon. Tanawa ng mga proponents anang abortion. Diba, this is my body. Kami mo'y magbuot, ako aning lawas. Nalimot da ita. Nga wala tay atua, kaya ang tanan, hinatag man lang sa naghatag o kinabuhi. Ang Diyos. Dili ba? Yung mauni nga consciousness, mga igsoon, nga ibalik yun nato karon. Kay kung magsigitag,
obsessed kay ta sa atong human rights, atong free will, nga murag dili na ta binunyagan, munang may tabo, magpasigarbuhon gyud ta sa ato ang kaugalingon. Ug maura ba guni gi-fight karon nga we should be proud of ourselves. Munang ug unsay mga nabuhat, unsay ba, hala, kuan dayon, i-upload dayon, ipasigarbo. Aron nga makita gyud sa tanan. Ngano di ta mailhan? Unsay problema? Ba't kinahanglan man ang kaaway sa Dios mayson, sakyan man gyud ang atong mapasigarbuhon nga pagkatao. Ang atong munay una natong pagkatao, munay una nato kanang very proud of ourselves, munay kinaiya sa atong unang pagkatao. Ngawin ay si unang pagkatao, katong atong pagkatao nga diin atong napanunod ang salang panulundon. To be proud of ourselves. Munay sa unang Adan. Na sa ikaduha nga Adan, mga igsuon, nga diin gitukod pag-usab ang katawhan sa Dios, dili man proud. Unsa man, humble man. Ang iyang humility, ang iyang pride, naa sa iyang humility. Proud siya sa pagpaubos. Dili katong hanambog ba? Na ang iyang human rights o ang iyang human freedom, free will, iyang gigamit aron pagtuman sa kabubuton sa Dios. Nya mao ni atong Christian human rights and freedom mga igsoon. Nga moingon tang, I have my freedom, I have my right, and it is my right to follow God's will. It is my freedom to choose sa iyahang kabubuton. So wala ta kuwaig human rights mga igsoon. Wala ta kuwaig free will. Apan pangutana giunsa nato ni paggamit. Gigamit ba nato ni sa mapasigarbuhon nga kinaiya o gigamit ba nato ni sa atong pagkamasinugtanon, humble nga nakadawat og grasya gikan sa Dios. Mabita na mga igsuon, sulod ni ining Semana Santa, Semana Santa ning Kwaresma, mao man ni atong gibuhat karon pagtan-aw balik sa atong kaugalingon, munang una giawha kita mga Kristiyanos nga mag-ampo kita. Kaya ang pag-ampo nato mga igsuon, mao ni ang atong pagbutang sa atong kaugalingon atubangan sa balaan nga Dios. Aron nga makita nato ang atong pagkatakos sa iyang atubangan. Naningkamot ba ta? Gihimo bang atong kaugalingon nga mahimo tang takos o angayan sa iyang atubangan? Pandi nato ni makita mga igsoon with a very proud heart. Aron nga kung makita nato nga dili ta angayan, then let us challenge ourselves. Mabita ang pag-ampo pod atong gikinahanglan ang grasya sa Dios. Manang through prayer, we humble ourselves. Pero unsa man atong prayeron, kita may magbuot sa Dios. Dali-dalion pagyud ang Dios. Munang og di maka-feel nga dili murag wala dungga ang iyang pag-ampo, wala na'y Dios. Dahil pangluod na to Dios. Dili man na yung anak mga igsuon. Mabita na atong Ginoong Hesus gatudlo na to pag-ampo. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. A prayer of a very, very humble person. Pag-ampo sa usa ka mapaubsanon nga tao. So kay pagbuot man sa Dios, bisag gilas na to, dili mo atong gipangayo, so be it. Because siya may mas labaw nga nasayod nato. Na napabataan na ron, nga ang Diyos mo mas nasayod nato, wala na. Nga naman, kay tanawan ng makabataan karon nagtubo.
Wala di na kayo mingon, Mama and Papa knows best for me. Wala naman naron. So if Papa and Mama dili na mas nakahibalo pa kay kanako, then unsa pa ang Dios? Gani tan-awon pa mga ginikanan nga mas ignorante pa tungod kay daghang wala makahibal-i sa nabal-an karong panahon na. That's why daghang gipahinumdom nato bisag munang prayer is very important. Akong balikon aron nga makita nato kung asa nata sa ato ang nga pakigdugtong pakigiusa sa Dios. Kansa nakadawat kaluwasan nga ang mong kaluwasan nga nadugtong tanay usa ta pagbalik nato kaniya. Then let us ask sa iyang grace kay kung ato-ato ra ni wa gyud tay mahimo. Ang yawa magsige ra bug nagsulsul nato. Munang ikaduha natong buhaton ni panahon sa Kwaresma, other than prayer, mag-fasting ta og mag-abstinensya, magpuasa ug mag-abstinensya, pagdili sa atong mga lahay sa ato ang kinabuhi mga igsoon. Tanawa ra gud. Kung dili ganita makabalibad sa atong mga lahay ning kalibutan na pananglitan kanang pagkaon kalami gyud kang ikaon. Kung di ganita kabadlong ana, unsa na ka ang atong kinaiya? Mabadlong baka na to. Am I right? Di lang ganita makapugong kaon ra na nga wagunay ko na usaw na nga kita na may magbuot mo kaon bagdili. Na kay magpuasa ra po ta panahon ra po mangluod kay di mo kaon. Di mabuang na noon kay dalang kagool. Di ba? Pero unsa man nagguba man sa atong panahon ron. Kay ngano? Kay naman tayo mga pagtulunan ngano mang atong lisod-lisoron atong kinabuhi kay pagtanaw sa puasa ug abstinensya paglisod-lisod man. Na mangrason pagyud. Pila man edad anang magpuasa good father? Ngano day na age requirement? Kita may maghimo. Ngano man, kay bulag na isikan, makaiskapo day ko. Kanang taong mangutana na magsuon, kay nangita na og chance nga dili makabuhat. Kung tinuod ta nga Kristiyanos, kung tinuod ta nga nagpahauyon sa atong kinabuhi, sa ato ang kinabuhi sa kaluwasan, then fasting and abstinence is a very important ingredient sa ato ang panaw sa kinabuhi sa kahingpitan. Because fasting and abstinence maunay atong pagbadlong sa ato ang mapasigarbuhon ug mapatuyangon nga kinaiya mga igsoon. Munang akong balikon, kana pong pagkuan kanang beta na obses na kayo kag TikTok og cellphone o upload karon panahon na magpuasa ta. Puasa ta. Kaya kung nang imong puasahon, katupong wala nimo maandi, unsay kapuslanan? Oo. Nang tanawa, bisag maglakaw, mukalit ingon-ingon anak, muragi gipatol. Din ka tanaw-tanaw ka nagsilpon, saan klasihas kinaiya? Munang puasa, aron nga mahulma gyud ang ato ang values mga igsoon, Christian values. That is the purpose and reason. Mabita na nga ning panahon na ang mga Hudyaka ato gid usang likayan. Unsa atong mga kumbira ato sa nang likayan rong panahon na. Let us respect the season. Because if we cannot respect the season, how can we respect ourselves? Nag-celebrate ni ining mao nga season. Kita may ka-celebrate ani. So kung di ganita kasi akong balikom sa if we cannot respect this season, how can we respect ourselves? So muna. Nya ikatulo, pagbansay, pagbuhat sa gugma og kaluoy. Works of piety and love.
Nya mo ni gisgutan nini, kung nagani mo buhaton, ayog ipasigarbo ninyo sa mga tao. Kung may mo, wala nahibalo. Kaya ang imong langit nun nga amahan nga nahibalo, siya ray mo gasa, muhatag sa ganti nga imong gipangimo. Muna tinuod mga igsoon nga pagpamuhat. Because we have nothing to be proud of. After all, we don't own anything. Kanang mo yung, ikaw nang gahago, ikaw na, tinuod, kita'y gahago. Pero kung wala ang grasya sa Dios nga makahago ka ta, imo nang binuhatan kay bright ko kakayo, tinuod. Pero kung wala ka tagai sa gasa sa panumduman, makahinumdum ba ta? O kisa man ang author aning tanan, ang Diyos. Mabita na mga igsuon, human ani ron, magbadlista, muna'y sinugdanan nato sa kwarisma. Nga numantang badlisan, dili aron nga, dili tapakanon og karne. Kaya kung nakasabuta, nga magpuasa di ay ta, dili na naikadlukan. Pero mo man naikadlukan dos kadaghanan na to. Dili magpabadlis, kaya base niya makakaog karne. Kung sa'yo gipasabot nimo, dili day ka magdisiplina sa imong kaugalingon. Mabita nang sa badlis, doon ay duha ka formulary. Ang unang formulary, ginantang, tao, ikaw gikan sa abog, o sa abog ka, mubalik. So, gipahinumduman ta. Unsa may ato pasigarbo? Oo. Abog naman dahil tagihapon mubalik. Nya, kining tanan, ang abog na to, nahatagag kinabuhi, tungod sa kinabuhi, gikan sa Diyos. Na ikaduhang formulary, mo ni, pag hinulsol og tuo sa Ebanghelyo. Sige pasabutan na, ang salang panulundon, nga kanunay nga gasunod-sunod nato o gapauraray nato, paningkamutan nato nga atong mabalibaran. Muna ang kuan pag hinulsol. Mabalibaran nato ang sulsol sa kaaway sa Dios nga maong pagpakabuhi sa salang panulundon. Ug mutuo ta sa Ebanghelyo. Unsang Ebanghelyo ha? Nga ang Dios nahigugma kanato ug nagpasaylo kanato. Muna sa first reading, Prophet Joel. Ug nga buot dai sa Dios nga kita mahiusa kanunay kaniya. Munang ato ning buhaton mga igsoon kining kwarisma, magbuhatan nini usaray tumong. Aron nga ang grasya nga atong nadawat gikan sa Dios, nga maong grasya sa kaluwasan, nga kita nahiusa balik ato kaniya, magpadayon dini kanato, ug maunta ang mahimo natong dalan sa pagkinabuhi ning kalibutana. Paginaot, nas kinatumyan sa atong panaw sa kinabuhi, mahiusa unta kita sa gisaad nga Pinoy-anan kanato, ang Pinoy-anan sa langit sa kinabuhing dayon. Amen.